Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Maray, damag ko nga agap-apply kagayam nga agabraw. Ay na, wan kumaray. Diyak kumamot panunutan ti agabraw. Ngumay na, ure agpugi itang agtrabaho dito'y Pilipinas. Kurang lata ti sweldo. Nang runa kanyak, taaddan ti duwa high school ko. Ah? Ay namaray, una yun day tagpugi ay makapaulag ka. Katpud mo matibagbagak kumaray. Ure agpugi itang agtrabaho. Awan lata. Napingin nga iraman na, si kalaang malakon kunak laang maray. Ang mga numa-open ka Ngumpud no day tanakunam. Uray 24 oras tang agtrabaho, kurang lata. Dayta nga road kumaray. Ay, siya kumamot, ngam dinakmat ngamin palubusan nila kay ko. Naimbagkan ka ta suportado nila kay mo. Ay kat suportado Tano day jay sweldo na lang tinamnamaan may. Mamidwa kami lang ang mga iti may sangal daw. Nay, rumabin na. Rumor kayo pa lang. At dalamapan ko gatangan ijay tirsina ni Ansay nga nakao. Intun kun, adanto man na salaw yun apadayo at chismusa. Chismusa ko naman Ay, kwa. Saan kayo na rumor na nang? Sumangpot ni tatang madamdamas sa pulan na kayaw. Ay kat ibagam angad danapanak. Anya kalakit din, Sige, kayo. Anya ti ko nam Ansay. Umadanin ti panag-flight ni Milyang. Nana pipita. Nujak agbidot. Duwalaangan alawas. Mapanmutan. Kasta. Ay na. Agabrod nga tatap no agsapol iti trabaho. Wanaw. Anyat kayat mo asawan. Manang pipita. Ay na. Kasla di mo matam. Idi pailaeng anapeklan alalakiro na di Amilyang. Nasayat no trabaho ti papanan na ijay. Saan ngagsapol iti kuwa. Anya. Kahit sa dino ngay gayam alugar ti papanan na. Ijay kano Bangladesh manang. Kasta. Ay pag-isaw. Maibagay ni Milyang ijay. Total, kasla agro-pro pa mag-anabanglos. Di jay mo't Bangladesh ti papanan na. Anya? Ay, alas 8 nawampay la ni Nanang Mau andraw. Wala nga ron tatang. Ay, sigurado. Adamanan na salaw na day jay kay nistorya na. Iswa di pa ilan nagaway, tatang. Ay unay metenday jay apipita. Ay, awan na talaga ti makunak no maipapanlang itis istorya. Day tangarog tatang. No dala ko mapakontes iti sana mabambanog tingiwat na. Ay, siguradaw. Ni Nanang Mau tag champion. Ha? Ore bigbigat. Tengat aldaw. Wano rabi ay. Basta da masabat na ka inistorya na. Tira! Unay kayo. Nalaki din. Hintay kay DJ kusinan tatang. Mangantay latan. Maudin tulatan ni Nanang amangan. Nay, nasayatan na lagip mo pa'y tinagawid, pipita. Kung ano di ka nagawid. Anya, si kakit di mo itrumyaw. Narabyanak lang, kastante bagbagam. Laklakayan. Na, imbag kumamait no pagsayaatan tinapanam. No manis istorya, awanan, awan serbina. Anya, Ang kabanganan, imuna kami kani Andraw anangan, didakan na uray.
Day kayon nga agama. Imbat yandak pailaang iti sidaak no kastoy pailaang. Hay, namnamaak lakit din asidaak jay ubot ti manaw. Ngam sinimot yumad gayam amin tada ito'y lakaray kay natin batiyo kanya. Kay maganap mo agrabrabi kamay. Di na kan imbatyan tatiyan mo may ang mga nunabsog ka iti istorya. Anya! Ay! Ayan! Mabagbagtit kan sana. Ay! Ay, nagkatawa ka mo tangag may isa. Hoy! Shh! Ha? Mapukpukaw sa matilimbong ti panunot mo. Sika! Si Kamod, ang katkatawak lang agmay mesa, bagtita kaon. Ang mga nusikat yan dabagbagtit na. Adalakat katawa. Kanya nga ron ta. Ibagam tapno agkatawa ta adwa ay nawaw. Katkatawak man ni Milyang. Agabrod ka na. Ijay ka no Bangladesh ti papanan na. Anya kumat nakakatkatawa nga Maibagay ni Milyang ijay Bangladesh. Gaputa agro-pro pamay, anabanglos. Ha? Anya, kasta tinakuna ni Manang Pipita kang ka, kumaray. Wen mare, ay na, jak lang amin kayak amapabainan ka. Iso nga inan anusak nga inuray anagawin, idirabi ay. Anya? Agasam, itar ti anagawin. Ado ti ibagbagana, ngumdeng-deng gaklaan. Wunak laawin nga uray jakmet amu dagiti ibagbagana. Hay, sukit di ati napaklan at chismusa. Ay na, sapay la kumata makasarak to dahi iti mang tibab itingiwat na. Maruwam. Kuma, bareng iso ti pagnakman na. Awan lat maaramid na iti biyag na. Isu aday ta agar aramid iti istorya ter aramidin na. Salbag day jay bakbakitan. Ay na, maistrisak Mildred. Ne, si Kamot gayang bantog. Uy, maray. Gumatangak man iti soft drinks mo. Nagpara. Ikanak iti dwa. Sagay sa kami ka ni Ma'am Donna. Wan nga rod, mabiit na ang. Ay, At ti soft drinks yun. thank you. Ay, kung gaya. Ni Ma'am Donna. Ti manager mi ti kumpanya. Kinadwa lang anapan ijayan ti may sa client me. Kasta ka de. Ay kat itugaw yu pailaan agpalamiis kayo pa'y tanay nagpudaw. Nagun mare. Ay, summer nga minan. Iso akastoy. Ansay. Ni bantog sama di napalabas ko itay. Ay, wan. Iso manang. Jay adda inyang kas na ababae. Kasta. Ay na. Amo nga ta jay asawa na ijay abra. Nga adda sa balinan. Anya. Nakita ngamin ka. Nakakaput jay babae ijay sikat ni bantaw. Iso nga amukaw nga adda something da. Ay naman ang si Kakit Dimot. Manager day jay ijay kumpanya pagpapaayan ni bantaw. Kan may sa awan ti something kadakwada. Kasta. Ay, sapay nagpintas jay babae. Ay, buntog nga rod ni bantog ano kasta. Anya. Rabiin. Ngam awampay ni Nanang Mau, Andraw. Ay, sigurado. Napan man nagbirok iti kachismis na, tatang. Nakaturog tanto man ay ninton makasangpait. Sapay disturbo iti panaturog. Tumanuktok. Dahil tangarong tatang. Kanayon mo tayo nakastatir aramidan ni nanang. Ay, ada na panunod ko anak ka. Anya nga tanong santa nga iluklukatan itiri daw into nagtuktok. Bareng iso ti pangnakman na. Ha? Anya, tatang. Wine, inton sumangpait. Santa ngagtagtagaray.
Makamono sa dino ti pakiturugan na. Ilokasyon at irigaw! Rumyaw! Bayam ngagtok-tok-tok aging gat mauma. Andraw! Uwan tatang. Lukatan yun tirigaw kunakmang! Makapungpungtot sa matan tatang. Andraw! Bayam uri agpungtot. Awan maramidan na. Rumyaw! Basol na tarabi ngaminan ang madismis igi chismisan. Bareng iso ti pagnakman na. Salbag kayo kit di nga gama! Gapo kada kayaw, dandanidak inibos dagiti lamok idirabiyay, naturugak dito'y ruwar. Kano maturog kami kumani di nanggagmi ti panagtok-tok mau. Anya, kayat mo asawan, nangagmaw ti panagtuktok kaw, ngam di nakinlokatan. Ha? Imbagam lang arudan anangagmaw, bawiyam manan tinalpas mo nga imbaga. Basol mo Amo marabiin. No sa dino ti papapanam ngamin. Anya, Kag pakarabi ikan tumanin Iti kasta. Mairwam ka nga iti ti pagturuga maon. Di tarwar. Uray man ibusen na ka tinagado alamok. Salbag ka ki di bakitan. Daytan tumatchismis ti amaw. anya, Da ka mau tiramida kan. Ha? Ibusen na ka kumatilamok. Anya, kasta timbaga da dya bakit kan ka? Mare? wan pare, iso hay, amin matin amakita na, kat ikan na iti saan anasaya at akay papanan na. Unay mo tanda dya bakit. Inton ko an isun tumanan ti iwaras na damag. Ipaganan tumanan nga da babae. Ay na, sigurado dayjay pa'y ti kunam. Ay, una yan. Timaday. Abang ano, dumanon ka ni bakit ko dya abroad. Ay, dakasin Ay na, sapay kumaata saan pare. Itapay laang, un-unamon nga ibagakin ni bakit mo. Ibagam a manager yu dayjay. Amumutong ti ugali dayjay bakit pipita. Sigurado nga ibaga na akabit mo dayjay. Nairwam tayo mutan iti ugali na. Iso asakbaya mo ti mabalin nga aramidan na. Ay, sapay la ko ma. Tamakasarak to da dya bakit timang tibab itingiwat na. Anya? Nay, apay nagawid ka anak ka. Kunak manunapan kay dya ayandaan ti Maluisa. Takasagay ti anak na ita. Huwag tatang. Napanak itay nga nagawid ako na. Kaya't mo sawan saan ka anangan iti sa Canada. Saan na? Nagadumot ti tao. Sakit ni nanang ti pag-istoryanda. Anya? Iso ka nung aminti nang iwarwaras iti saan apun no adamag. Inwarwaras na kanaw nga adda kabit ni Manong Bantog. Inwaras na pahay akanayon kano ayang angkas ni Manong Bantog di babae na. Anya? Tirigat na. Nakadanon day ta adamag iti asawa ni Manong Bantog iti abroad. Iso ado ti makaungot ka ni nanang. Gapoy ti kinachismusa na tatang. Ay na. Ay una yan dayjay nga inam. Kahit sa dino tinapanan na ngay. Diyak mo tatang. Adamot itay dyan daan ti Luisa. Ngam, kilahat mo na nagpukaw. Gapo ta isukat nga ro ti pagsasaritaan dan. Ay, agawid la dayjay. Ang mga numatibab ka. Anay. Apay ngay asinipat nakmutlatan lang. Talaga nga awanan tinamna mga agbalbaliw ka, Pipita. Nay, anya ka din day ta nga ibagbagam. Di ka man naging di amaw. Kasta unay tipong tot ni bantog kan ka. Gapo iti kinachismusam. Anya, Napan mo kain warwara sa diti barangay tayo, akabit na di kanayon ayang angkas na. Apay, napanak na kam akabit na dajay. kendo ka na yun namot akadwa, di awatable nga there is something between them. Ay nawaw. Ado pa'y lalablabidam. Ay, agsagana ka, no agdarom ni bantog. Makamu ka. Anya! Nasaya at imay ka dito'y istor ko ita, manang Pipita.
Maboring ak nga main ijay balay may. Iso nga imaya kung ditaw. Ay, amumatan ti maboring, manang. Ay kat siyempre tao ak may, di amaw, si kakit di mo. Ay na, kasta unay ti pungtot ni bantog ken ka manang pipita. Ni bantog abuntog kaday ti bagbagam ansayng. Anya, ay na, isaganam kit di dagiti ebidensyam. Tapanagkunak ngamin, plano ni bantog ti agdarong kontraken ka. Ay, saus! Nagpaspas mo tinday ta lumapas amo tao. Anday ikaw. Apay ngayon. Apag isumatan dito yung iwat ko jay bataw. Kita man ay nagdardaramatan kan. Naikat sapayan jay may sangipan ko dito isangaw. Ayan na ikaw, anay. Ala, kasano da ito yan manang pipita. Sapay nagdiritso mailatan jay motor. Saan tamit ang nairupaan no asino day jay? Ay, saus kasano day to yan. Ay, nagalasin ti tsurak. Nagsakitan tingiwat kaw. Gusto laang day to anak pasamakin ka. Barang sardi nga mong day takin na chismusam. Aw, yan sign. Ada ka di bagbagam, ha? Ay, awan. Awan, manang. Tikunak, agawid kan. Mapan mo ipaagas kin ni Manong Romeo day tangiwat mo. Gusto la day ta napasamaken ka. Agyaman ka. Tasan aday ta buo aropam tinabarsak. Layo na kabatan Romeo. Imbis ko mabot atulungan niyak ngamsan may. No day ta tinamnamam, nagbidot ka. Ambam ti may bagakan ka. Kastaw. Gunggunam. Di pala narpog amin day tangipan mo. Tapno malikli ka mo ti mapan ag chis-chis bis iti kompormila dita. Gusto la day ta. Inton kwad mapangkanto manan iji istor ni Anseng. Tapno maulit to manan tinapasamak di tangiwa mau. Ay, masik ako mabot kanyak Romeo. Kas itinako na. Imbis amasya na ka. Saan? Gunggunam kunak manin. Bawam ka. Ning, si kamot gayang manang pipita. Kumusta ngay day tangiwat mo? Bakit kitam lang arudan ang nagkabibaw? Damagam pailaang. Ibagam laang numang rabrabak ka. Ni, saan mat amanang damdamagak lang? Nagkabibaw lang arudan tingiwat na. Naglastok pailaang agsasaw. Nay, agtantana botob kan sakit di Ibagam ano anya day ta? Tikunak. Nagkabibaw lang arudan day tangiwat mo. Naglastog ka pailaang agsasaw. Anya, siguro, day tanti karmam. Gapo iti kinachismo sa manya, manang. Angam sa bagay, uray kasta tingiwat mo. Makachismis ka matlata. Saan ka day? Ay unay kan ansayng. Nagalas mo ti pa nagsasaom kanyak. Ay nadyak kumamit kit agsaw iti kastoy, manang. Ngam nalabas ka nga minang. Iso ati maibagakin ka. Gonggunam. Ala, agistambay ka manin dito istor ko. Bareng adda manin lumabas a motor. Tapno ad-addan nga agkabibaw day tangiwat mo. Gapo iti kinachismosam. Anya! Manang pipita, si kamot ganti masabat ko. Dani di kayo nailasin Mayata, maibagay kada kayo day tay tsura yaw. Day ta jay bagbagada na tamaan iti bataw. Anya! Amuyaw, imbis amasya, titatao kada kayaw. Saan? Ibagada agong gunayo ko idi Ngamin nalabas ti aramin yu abakit. Ay, bantawg. Pakawanan na kumamutan Pang-asaim ta di mo kuman patuluyin ti daro mo kontra kanyak. Mabainak asumangaw kadag iti tattao akastoy tilangak. Anya, mabain kayo? Rumbang ko ma-proud kayo Ibagam iti kadwan aday ta tinaganab mo iti kinachismusam. Anya!
Aglikam ti agaramid iti saan apudno nga istorya. Iti kasta saan ka makapadas iti makuna nga instant karma. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Mr. Jeffrey. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.